Kung himayan akong gisawa, kay dito at hunamog na unang kawikan, labihan. Kay dito at hunamog na unang kawikan, labihan. Okay, I'm gonna start now to lick it. Gano'n na po siya, no? Yeah, just like this. Oh, no. Woo. My God. Piti naman dahil yung taasan niya ito ang salida. Okay, tagaan lang tamo gamayng tips ani. Naingon naman yung full movies ta. Just like that. Okay, alright. Kadag ko sa dahon. Pagka-perfect ba? I have to make it hot. Nagkuro kayo. Hindi ikaw maluto and we are running out of time. Come on. This is how I do it. Everybody have to do it. Okay. Oh yeah, I can do it. I can do it. Just be strong. You can do it. Yeah, you can. I know. Just believe in yourself. You can do it. Okay, or what? Oh, thanks God. Thanks God, I'm almost done. Dalawang piraso na lang ang kailangan ko para matapos na ang 2 layers of warag anab. And after this, I'm gonna make the onion and the avocado on top. Yeah. And a few minutes ago,
ay nagsalang na ako ng macaroni. Nag-boil na ako ng macaroni. Because after this, I'm gonna make macaroni bechamel. Yeah, two layers is done. Oh my god, thank you. I know I can do it. Yeah, next time onion. Next time. Next. Okay. Just like that. Ilaga lang ng onion hanggang lumambot. Tapos, ayan, habang naglalaga ka niyan, asinan mo ng konti. Tapos, ayun lang. Okay? Pasensya na kay makutuyuan nga kanimo ako nahigugma abot ug ngano daw di jud ko katuo sa mga piimog mga sweet mong text. Nahulog man ko, di lang ko tamag dali aron di mawa ang kilig ug kalamig. Pasinyag ka mapulan ug ako imong biyaan sa tago maghila kunyag di kasumbungan dili ta magsaba ngayab na tang duha paasib lang sa muralag wala isikreto talang dili ta magsaba nga dunay kita kay unsaon lang patay tang mama o papa ang tinuod wa ko mahadlok nga masayod ang tanan. Ang bugtong gikahadlukan umawakan ning kiliran. Yeah, daghang panahon nga gusto kang gaksol apan man saon mabulabo pa lang maungang tuson. Kaya saraman kana unya labigway laing makakita apan magamping lang ta kay basin masakpan pa di lang ko magdali aron di mawa ang kilig ug kalami. Kung ana to kay luwag ibasin niya ikaw mapulan ug ako imong biyaan sa tago magilak niya. Okay, I'm done. Thanks God. What is time now? Oh. Sa tago magilak niya lugas mo na hindi ta magsapa. My goodness. So natak-ang jud nako bay no ang mas busdiyay.
ang macaroni bechamel o kining warag anab. Karon mo proceed na pud ko sa pansit. Unsa man akong kilay wa na, ang kilay wa na. So mo to magpansit na pud ko dayon kay mahiwa ang mga gulay-gulay and everything. Dayon ang utanon sa amo ang kuan dinhi amahan, mga sunoy. Dayon ang manok takal na pod. So mo to hanga ka basta hanga kayo wa pa naman. Uy kuray ni pila ka oras. So maorot no balag makinaunsa. Basta kay padayon lang kita hala hastang kapuya. Gapon og karon hala hinday luya. Ugma pamao lagi ani ay nako Ginoo ko. Sige mo ora to daghang salamat kay wa pa kun human intawon yang kangak pa intawon nyo hanga nagsarang may sa Facebook yung radyo. Basta padayon lang gihapon ta. Balag ka boy smile yapon sa camera. May nalang makuha ng mga wrinkles no and everything. And kanta-kantahan na nato ning tanan. Daghang salamat berti naman gining taasa. So di ko kalista karon sa mga pangalan nga buyag-yag din sa kaminan. Ingon man usab sa mga nagsaulog karong adlaw busy jud kay inyong maestra pero I will try my best later na makahimo og makakuan gyapon kaninyo makaserbisyo publiko makahimo og makaglit ko sa inyong mga adlaw nga natawhan. So daghang salamat yung tanan. Ingon mo usab sa mga kaigsuonan nako ang himong instrumento sa Ginoo para motabang kanako as financially. Murag na ko'y bana ba. So daghang kay kog mga kahigalaan din sa kawanangan nga naghatag financially para sa akong mga bahanti ug gani ug mapuhon ka schedule ni gyud ang ilahang pag-adto sa Jollibee. Di lang ang ako ang mga bahandi nga tulo kundi apil na usab akong tulo kapag umangkon ug ako ang mamagpapa ug ang ako ang usa ka igsuon ug ang ilahang tour guide mo gayud ang usa ka magtutudlo sa Manlabay Elementary School, Ma'am Divine Grace Sapyo Katok. Daghang salamat sa imong mga kaayo ug sa imong pagsugot gayud sa akong pagpanguyab kanimo nga himoong tour guide sa ako ang tibuok pamilya. So ikaw nang bahala magpuhon ma'am. Daghan jud kaayong salamat. Nasayod ang kahitasan kung unsa kataas or kung unsa kataas kung unsa ka kadako dito unsa kadako ang akong pagpasalamat ug kadipay diha kanimo sa imong paghatag ug unsa ni pagserbisyo sab sa ako ang mga mahal sa kinabuhi matud pa nimo nga dako kaayo nga unsa ni dako kaayo nga opportunity nga mo serbisyo sa mga ginikanan na binanggit sa mga kabataan nga ilang mga ginikanan na sa layo. So usa ka nakaka-inspired kaayo nga magtutudlo. Daghan kaayong salamat ma'am ug mabuhay ka. God bless ka natong tanan. Maura ni ug nag-andam na ko sa mga ubang pang mga luto uno nako karon. Huling kuray ni so okay ra daghang salamat.